Hi everyone! Hi everyone! Yan nasad ko, magpagwapag magnudnud sa dagway. Grabe! Manamo ko sa trabaho sa balay, ari na po ko magnudnud sa kuang panagway. Lisod kay ni, o dili na to ni, nudnuran na tong naong, kay labi nagtiguang na ta, ilidara na ta, sus, sao na lang. Sao na lang ni ang atong katiguang ay naong. O di na to ni nusnusan, o gato ang limpiyuhan. Masamot kita katiguang. Masamot ko katiguang ane. Mga na nga, ako lang ining lusnusan akong dagway. Syaro. Syaro ba pong di mababawi ang taong babawi o natutong naong. Labi na itong dagway nga. Naghamos kanunay kay nilaging trabahante ta. Yung kita rin magtrabaho sa balay. Ako raman gid ugmad tanan. Tarang trabaho akong ugmad. Tanang trabaho sa paniwalay. Kaya ako raman yung usang mahabilin. Kaya syempre, mama ta, ato gid trabuhon ang trabuhon. Kaya anak mo eskwela. Usa raman akong anak. Nya kung ang ako ang husband to sa layo, trabaho kita. Nya nakoy mga dugi ug kat akong yatiman pod. Ako sa silang unahon pug limpyo. Nya balay limpyo, pagman ari na po ko sa kong dagway magnudnud sa dagway. Naghamos in town. Na grabe grabe ka hugaw. Muni akong dagway sa kada buntag. Hugaw kayo asin hugaw. Abog-abog. Nalan, inusnuson. Haro malimpyo. Usaray solusyon. Nusnuson o limpyuhan. Mamutang og cream. Wala. Sa ako, enjoy na ko sa kong kinabuhi. Daily life as a mama. Wala na ko pangitaon pa. Ang ako lang makumplito na mi ang amo ang pamilya. Kung asa man asa dapita. Mura ginang ako ang importante nga akong goal sa kinabuhi. So, hapit na. Hapit na mi makumplito. Makakumplito na niya misang pamilya niya. Mag-video din. Hi. Wala karon mag-action nagbabaga sa naong kay kung dili babaga sa naong, dili mo kita tagdon. Nanad na ko. Namanan mo kaanad sa kong nagdagway nga. Usak small content creator. Naman ko kabaga. Sa kadadlaw nga ako ang trabaho, kadadlaw nga diin ko gikan, ako gini siyang malmalon. Syaro bagili ta matagga din hindapita. Syaro tagdo lang ta, wa na. Ang pagsugod lang gyud mo ay lisod. Ang pagsugod mo ay lisod sa usa ka content creator. Lisod gid ang pagpilmero kay mauwaw ba ta, nagditay ka uwaw. Ako nga murag ilanat na ko og since sugod ako December to 2024. Ilanat ako dugay-dugay. December, January, February, March, April, March pa day. 4 months na gid ko. Wala na naman na ko kabaga-baga. Scrabon pagi ko nigpagayo kay man na ako maningkamot jud ko nga mailhan ko ninyo. Everyone, maningkamot ko og vlog daily. Kay hintas nga kami nagplano jud mi nga karong June 1 adto na mi sa laing dapit adto sa Japan. Among flight kay June 1 nya. Mintas nga napa ko din sa Philippines sa magnudnud og video dapin maskin dili pa kaayo ko haniti ug unsaon. Kay nag-study pa bi ako unsaon gyud ang unsa ka pagka content creator nga sabin sa akong daily life activities. Muna nga magsige ko upload. Taas-on po ko ni ron. Aron maingon to sila nga. Maingon to ang nagtana sa kuha. Grabe no ang punika. Daghan niya yahang video oy. Grabe ka taas. Nag-usik sa data pero okay lang at least kaya naka-video ko kaya laging bag ko pa ta. Pati alamag, ato gining tas-tason haron mapaila ta sa mga tao. Magpaila ko sa mga tao nga ako di ay nga usa ko ka content creator bisan usa ka mama lang, simple makamao pud di ay. Kumo cut mo edit. So thank you for watching everyone. Thank you for watching. Happy Tuesday na tuntanan. Happy Tuesday.